Mayang hapon, mga igsoon, magpadayon ta sa atong buluhaton o ginaot pa nga ang atong kaugalingon ng atong kasing-kasing andam sa pagpaminaw sa pulong sa Dios nga kini makahatag kanato kalig-on, makahatag nato paglaom, makahatag nato kinabuhi labi na sa kinabuhing dayon. Atong pagabasahon mga igsoon ang Salmo 5. Salmo 5 og atong pagabasahon ang bersikulo 1 ngadto sa 6 aron makita nato ang tibuok konteksto. Nagaingon may igsoon. Patalinhogi o Jehova ang akong mga pulong. Tulo timbanga ang akong pagpamalandong. Pamatia ang tingog sa akong pagtuaw, hari ko o Dios ko. Kay kanimo nagaampo ako. O Jehova, sa buntag magapatalinhog ka sa akong tingog. Sa buntag pasakaon ko ang akong pag-ampo nga na kanimo og magahulat ako. Kay ikaw dili mao ang Dios nga may kalipay diha sa kadautan. Ang dautan dili magapuyo uban kanimo. Versikulo 5, ang mga mapahitason dili magatindog sa tubangan sa imong mga mata. Nakadumot ikaw sa tanang mga mamumuhat sa kasalanan. Pakalaglagon mo kadto sila nga nagasulti og mga bakak. Si Jehovah nagadumot sa giuhaw sa dugo og sa tao nga malinbungon. Mao kini ang pulong sa Dios o ang atong topic karong hapon na maigsuon giuluhan nga ang Dios walay kalipay sa dautan. Ang Dios walay kalipay sa dautan. Magampo ta mga igsuon. Dalaygon naming umahan, salamat sa imong pulong nga may makahatag kanamo og giya sa among kinabuhi. May makahatag kanamo og comfort sa among mga magulanong mga kasing-kasing. May makadasig sa among kaguol ug maoy makahatag kanamo og himaya tungod sa imong grasya. Panalangini ang imong pulong karong hapuna sa matag kasing-kasing nga magapaminaw niining maong mensahiya. Salamat Ginoo kung kining among pag-ampo dahil lamang sa ngalan sa Ginoong Kristo. Amen. Usahay matingata sa mga panghitabo karon sa atong kinabuhi, sa atong paligid na kadtong mga tawo nga way kahadlok sa Dios, way pag-ila sa Dios, nga dili magtotoo, may asenso noon sila. Unya garbo pa kaayo. Damurag gipanalangin ng gid sa Dios. Kung sa usahay do natay selos sa atong kasing-kasing. Usahay makahuna-huna tag dili maayo. Kinsa maday gipaburan sa Dios? Kadto mga taong wa magmangalagad kaniya o kadto mga taong makasasala. Unya kami in town nga naa nga ngalagad kaniya, misalig kaniya sa tanang adlaw sa makinabuhi, kami may noon way pag-asenso. So busa kini mga pangunaw-na ang maigsoon ato kining sabton sa panahon ni David. Nakibawta si David siyang hari sa Jerusalem. Pano sa kadlaw ni ana, ang iyang anak na si Absalom kauban ang daghan kayo mga sundalo, daghang mga hinigiban nga misulong ngadto sa ginharian aron ilugon ang iyang trono. Og nailog yun ang iyang trono og sila nagkalipay sa ilang kahambog nga sila may asenso, sila mga gamhanan, mga dato. Tumusa si David, gipamalandungan niyag maayo ang Dios, ang kinaiya sa Dios. Sa diha nawad-an gyud siya kadasig. So sa unsang paagi mulihok ang kinaiya sa Dios sa mga dautan, mga malimbungon, mga hambog sa ilang mga kaugalingon. So sa mingagi atong nasabtan nga si David wala gyud musibog, wala gyud mamugnaw, wala gyud muadra sa iyang pagsalig sa Dios. Atong nakita sa bersikulo 1 ngadto sa 3 nga si David bisan pagdawad-an siya kadasig sa iyang pangalagad, apan wala siya magpaulipon sa maong pagbati. Inay siya miampo nga mainiton.
miampo siya nga dinalian ug miampo siya nga madisaygon. Pagkahuman sa iyang pag-ampo maigsoon, iyang gilantaw ang kinaiya sa Dios. Kinsa ba gyud gipaboran sa Dios kadto mga dautan o siya nangalagad kaniya? So sumala sa bersikulo 4 ngadto 5, nakita ni David iyang gilantaw ang kinaiya sa Dios nga ang Dios way kalipay sa dautan. Dili siya angay mabakan ini kay naa ang pabor sa Dios kaniya. Dili sa mga dautan kay tungod ang Dios way kalipay sa dautan. Ikaduha, ang Dios dili mo puyo uban sa dautan. Di sa pagkunsa nila kaasinso. Ang Dios ikatulod dili mo barog kauban sa mga dautan. So busa sa pagpamalandong ni David, nakita niya na ang Dios nagadumot sa mga dautan. Karon sa pagpadayon sa atong pagtuon niini sa kahimtang ni David nga sama sa atong kahimtang dugang pagpapakita sa pagdumot sa Dios, bahin sa pagdumot sa Dios sa mga dautan sa upat pang pamaagi. Kini mo atong tan-awon karon magsuon. Upat ka pamaagi nga ang Dios nagadumot sa dautan. Primero, makita nato sa bersikulo 5 sa tunga-tunga maubos, ang Dios nagadumot sa mga mamumuhat sa kasalanan. Wala gyud siya malipay niya namin zon. Atong basahon, ang mga mahipatason dili magatindog sa tubangan sa imong mga mata. Mao na ang mingagi nga pagtulunan. Karon, nag-ingon, nagadumot ikaw sa tanang mamumuhat sa kasalanan. Ang Diyos malipay sa mga taong dautan, mga nagabuhat og kasalanan. So sayop ang mga panultihon o mga pagpanudlo sa ubang mga Kristohanon nga nagaingon, God hates sin but God loves sinners. No? God hates sin but He loves sinners. Ang Diyos nagadumot sa sala apan nahigugma siya makasasala. Sayop na mga igsuon. Sayop yun. So unsa may gisulti dinhi sa atong bersikulo? Nagaingon dinhi, nagadumot ikaw sa tanang mga mamumuhat sa kasalanan. Dili lamang ang Dios nagdumot sa sala, labi na kadtong nagabuhat og kasalanan. Kay tingod di mo gawas ang sala kung way magbubuhat. So makita nato nga way kalipay ang Dios sa mga mamumuhat og sala. Nagadumot ikaw sa mga tanang mamumuhat og sala. Maingon ng Ginoo, maingon si David. Og si David, inspired by the Holy Spirit, diha nga iyang gisuwat kining maong salmo. So, naagyod ang Dios pagdumot gyud sa pagkadautan o sa dautan. So, kini dunay kalabutan kini sa mga dautan nga nagabuhat. Siguro tingali ikaw usa ka magwawali, usa ka pastor, usa ka Kristohanon nga ikaw nagpakita sa imong pagkamaayo apan sa lihim, no? Sa tinago nga kuan nga pamaagi nagabuhat ka. So busa dili gyud ka takos sa gahom sa Dios. Na ilang gigamit ang inyong gigamit ang inyong posisyon. Daghana sa atong gobyerno makadaog sa politika, tanang mga pangako, tanang mga pasalig, ila kining panulti, tanang mga maayong binuhatan ilang ipakita apan sulod sa ilang kasing-kasing dunay tinagong dautan. So wa gid katakos sa ilang posisyon. So makita nato mao ni ang nakita ni David sa iyang pagpamalandong na ang Dios gayud wala gyud siya malipay sa mga mamumuhat sa kasalanan. Hay man ang pabor sa Dios ni adtong bisag naas kasakit mga taong nagahigugma sa Ginoo, nangalagad sa Ginoo bisan pag sa iyang kapobre ug kawaladon pabor ang Dios kaniya. Ikaduha, makita nato sa atong bersikulo sa 6 na ang Dios nagadumot sa mga nagasultig mga bakak. Pasahon nato. Pagalaglagon mo kadto sila nga nagasulti og mga bakak. Kini mga taong
magasultig baka, yang gamiton ang tanang mga hinashasang sinultihan pinulungan aron sa iyang maayong pagpanulti, maayong pagpangatarungan, mutuo og musalig ang tao nga naminaw kaniya. Apan sa kasing-kasing kay balutan nakakita ang Ginoo, wala gyud malipay ana inay ang Dios nagadumot sa mga nagasultig mga baka. Bisan pag-usa ka hinashasan kanang bakaka na igsoon. Gihukman kini sa kawalay paglaom. Gidumtan sa Dios ang mga bakakon. Dili lang katong baka, kundi kadtong mga taong bakakon nagahimo og sala. Ginadumtan sa Dios. Himuon sa Dios nga miserable ang kinabuhi alang tawhana. Moasinso manggali siya apan ang katapusan na miserableng kinabuhi. So busa kadto nagasultig bakak, sila nagasultig bakak patok sa Dios. Bisan pag ikaw magsulti ka, manaad ka sa tao, musulti ka o imong pangatulong sa tao, ikaw yun. Naad o nagasulti at tubangan sa Dios. Dili ko di kabakak ang imong mga sinultihan. Usahay ang mga leader, makita nato sa mga Kristohanon, maayo manulti, maayo mamulong, apan dili gyud matago, moabot ang panahon, ikadapadayag yun sa Ginoo unsay sulod sa iyang kasing-kasing. Sumala pa sa Marcos 7:21, tanang pagkahugaw, pagkadautan, nagagikan sa kasing-kasing, maunay mugawas sa tukmang panahon sa iyang mga ngapa, ngayon bata. Madiskubrihan din. Daghang kayo makaluluoy ng mga tao nga sa primero naagyon sa pagkaan maayo pagkanindo. Apan sa katapusan niya na naibalgang gyud ang iyang pagpanulti bakat. So wala gyud malipay ang Ginoo, nagdumot ang Ginoo sa mga nagasulti o mga bakat. So igsuon, bisan pagkuwang ka sa mga material, bisan pagkuwang ka sa imong kinaadman, bisan pagkuyang ka sa imong edukasyon, sa imong pagpanulti, apan ayaw kayod panultig bakat kay ang Dios nagadumot sa mga bakakon. Dili lang sa bakat, kundi sa mga bakakon. Ikatulo, igsuon, gipamalandungan gid ni David ang kinaya sa Dios, nga ang Dios nagadumot sa mga taong giuhaw sa dugo. Versikulo 6 sa ubos, nagaingon, si Jehovah nagadumot sa giuhaw sa dugo. Now, unsa ni? Wakwak ni? O sa English pa, vampire, giuhaw og dugo. Ang buot pasabot ni Migsuon, kanang mga tao nga giuhaw og dugo, ang buot pasabot, mamumuno, mga killer, mga murderer, mga taong magadumot sa isig katao. Tungod nagaingon ang 1 Juan 3:15 atong basahon, nagaingon, ang matag usa nga nagdumot sa iyang igsuon mamumuno. O kamo nasayod nga ang mamumuno walay kinabuhing dayon nga magapabilin diha kaniya. So ang taong mamumuno maigsuon walay kinabuhing dayong nagpabilin kaniya. Taong dumtanon, dayag yun ang iyang pagkadautan. Madayag yun ni sa tukmang panahon. Kung kini madayag mga listaho, unsa pa ka sa Dios? Kaligot-got sa Dios. Dili lang ang sala, kundi ang taong makasasala. Kining mga mamumunog tao, buhaton nila ang tanan para lang maabot ang tumong, ang katuyuan sa ilang makasalanong kasing-kasing. Daghay malapasan, mapatay nila sa ilang kasing-kasing sa espiritu ang mga inosenteng mga tao.
kay tangod dunay kayugot, dunay kaikag. Gusto nilang unsay naa sa ubang tao ilang maangkon. Busa suko sila magdumot sila sa mga tao. Apan kung sila nagadumot sa mga tao, dunay kayugot, kasuko, kriminal, wala sila kinabuhing dayon o gikapungtan gyud sila o gidumtan sila sa Dios. So, kung ikaw Kristohanon, inay kasuko, kapungot ang magpuyo sa atong kasing-kasing, kinahanglan kini alisdan kini gugma, kalipay, kalinaw, nagikan sa Dios. So mao na ang nahitabo kang David. Imbis nga iyang suklan ang iyang mga anak, ang iyang anak na si Absalom, o ang iyang mga kasandaluhan, mugerang nagto sa mga katauhan ni Absalom, ipahawa na lang siya. O iyan na lang hatag sa Ginoo o unsay kabubuton sa Ginoo kanos siya mapalig sa iyang trono. Imbis nga magsuko, mapungot, naagyon ang iyang kalipay sa Dios. So daghang mga taong uhaw dugo karon bisan pa sa mga magtotoo. Ayaw palimbong sa imong sala nga naglublob diha sa imong lawas. Ikaupat na igsuon og katapusan. Sa paglantaw ni David sa kinay sa Dios, nakita niya nga ang Dios nagadumot sa mga taong malimbungon. Gawa sa bakakon, malimbungon. Kaya malimbungon, bakakon. O ang bakakon, malimbungon. O ang mga bakakon nagadumot sa mga tao o kasultig baka, mao na nga sila malimbungon. Atong basahon, versikulo 6. Pagalaglagon mo kadto sila nga nagasulti og mga baka. Si Jehova magadumot sa giuhaw sa dugo og sa tao nga malimbungon. But pasabot sa taong malimbungon, dili matinud-anon, dili paarkansi sa iyang kagalingon, dili padaog sa iyang kahimtang. Kinahanglan unsay naa sa uban, palapuan pa niya. Og siya malimbungon, bakakon. So unsa may makita nato, anak ba siya Dios? Dili siya anak og Dios. Nagaingon sa Juan 8:44 may igsuon. Mismo si Jesucristo nagasulti niini ngadtong mga taong bakakon og malimbungon, nagasulti og bakak og mga gahimo og kasalanan. Nagaingon sa John 8:44, kamo gikan sa inyong amahan nga mao ang yawa, ug ang inyong tinguha mao ang pagtagbaw sa mga pangibog sa inyong amahan. Siya mao'y usa ka mamumuno sukad pa sa sinugdan, og siya walay labot sa kamatuoran, kay ang kamatuoran wala man diha kaniya. Inig pamakak niya, siya magasulti tukma sa iyang kaugalingong kinaiya. Kay siya bakakon man og mao ang amahan sa mga bakakon. Kung si Satanas amahan sa mga bakakon, daghan siya mga anak usab nga mga bakakon. Likayi, tan-awa, obserbahin ko galingon, usa ka ba sa anak sa mga bakakon? Timani, ang mga anak sa bakakon mo'y pagtagbaw sa mga pangibog sa iyang amahan nga bakakon. Nining kalibutan. Siya'y walay labot sa kamatuoran kay tungod siya bakakon o malimbungon. Bakakon walay tinuod kaniya. Puros bakak. So busa siya ginadumtan gyud sa Dios. Pagasantaon sa Dios ang mapahitason. Nagaingon sa Santiago 4:6. Apan siya magahatag og labi pa kadakong grasya. Busa ginaingon. Pagasantaon sa Dios ang mga mapahitason. Apan sa mga mapaobsanon siya nagahatag og grasya. Timan ina maigsoon. O ang Dios asa man magpuyo ang Dios kung sa may pinianan sa Dios. Ang pinianan sa Dios ang iyang ginarian. Ang iyang ginarian nga balaan apan timan ang Dios usab magapuyo
niadtong mga mapayubsanon. At dili gyud patintal sa mga bakakon, sa mga nagasulti og bakak, mga malimbungon og nagahimo og sala. Nagaingon ang Isaiah 57 versikulo 15, kay kini mao ang giingon sa taas og sa usa nga halangdon nga nagapuyo sa walay katapusan, kan sa ngalan mao ang balaan. Ako nagapuyo sa taas og balaan nga dapit, uban kaniya usab nga adunay usa ka espiritu nga mahinulsulon og mapahinubsanon aron sa pagpabuhi sa espiritu sa mapaubsanon og aron sa pagbuhi sa kasing-kasing sa mahinulsulon. So dunay paglaom may suod. Kung kita nasa laag ta sa atong pagpanulti og baka, sa atong paghimog mga sala, ug sa atong panlimbong sa uban, naagyod ang paghinulsol ato ning iduol sa Dios. Kay tungod ang Dios mo posaylog yun, balaan siya o makatarangon siya, matarong siya nga mopasaylog yun ug mulimpyo sa ato mga sala. So siya mupuyo sa dihang may nulsulon o may paubsanon. So busa maigsuon, ganong gidumdum ni David ang Dios. Kay tungod mao kini ang tipo sa mga tao bunal niya. Kaysa Dios, sigurado siyang maluwas gikan kanila. Kini mga tawhana mao ni sukol sa Dios. So, tan-aw na to, ang Diyos ba doon pagtagad sa mga Diyos nun o matinud-anong mga tao? Naagyod. Wala dito sa mga dautan. Tuturuhan ko pag-usap. Siya sa mulihok yun. Batok na adtong musulong sa iyang mga katawhan. Mga tao nga mudaog-daog sa iyang mga katawhan. Mao kana ang naibaluan ni David, may tungod sa Dios. Busa iyang gitugyan ang iyang depensa ngadto sa Dios. Ug wala gyud siya mulihok bisang gamay unod aron sa pagsukol sa mga dautan. Importante kaayo nga makaila ta sa Dios. Eh mintras kita wala makaila sa Dios, wala makaila sa iyong pulong, mabuhat yun nato ang mga dili maayo. Ang sabi nga sa Hosea 4:6, my people perish for lack of knowledge. Ang iyang kuno mga katawhan, mahimo usab nga makasala, magdumot, mamakak, manlingbong. Nganuman, kuwang sa kaalam bahin sa Dios. Importante kaayo nga makailata sa Dios. Kay tungod sumala sa John 7:3, unsa may gisulti dito, og ang kinabuhing dayon mao kini, ang ilang pagpakaila kanimo nga mao ang bugtong tinuod nga Dios og kang Hesukristo nga imong pinadala. Kinabuhing dayon kadtong naagyod nakaila sa bugtong og inusarang Dios og kang Hesukristo nga iyang gisugo nga manluluwas sa mga makasasala. Ikaduha, migsuon, madaugon gyud ang mga taong doon nagyoy kasinatian sa Dios. Sama sa giingon sa Daniel 11:32. Og kadtong magabuhat sa dautan batok sa tugon, iyang hugawan pinaagi sa mga pagpulo-ulo. Apan ang katawhan nga nakaila sa ilang Dios, mahimong makusganon og makakabot sa dagkong mga butang. Makahimog yun og mga bayani nga panghitabo o bayaning lihok nga ng mga taong nakaila sa Dios. Kay kadtong mga taong nakaila sa Dios, lig-on gayud ang ilang pagtuo pagsalig sa iyang Dios na manunod. So busa maigsuon atong lantawon, pamalandungan nato ang Dios. Mabisan pa o gidaog-daog ta, timan ang Dios way kalipay sa mga dautan.
Way kalipay ang Dios sa namumuhat sa kasalanan. Way kalipay ang Dios sa mga nagasultig bakak. Way kalipay ang Dios sa mga taong giuhaw sa dugo. Ug way kalipay ang Dios sa mga taong malimbungon. So timan ka na may suot. Timan ka na. Hinaot pa nga magpabilin tang matarong og matirud-anon sa gugma, pagmahal o pagsimba sa atong Dios. Pinaagi ka Kristo. Amen. Aputa. Talay ko na mga mahan, salamat ning matahong nga kahaponon. Yan sa nakatungog na po sa imong pulong. Hinaot pa nga kadto mga pulong nga dili mo labay kawang sa among mga pandungog, kung dili amo kining ibutang sa among mga kasing-kasing aron kami dili makasala. Salamat Ginoo o kining among pag-ampo dahil lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo.